na na tayo trabaho ano. Sao na lang. Watay sino ba ni? Watay kuan. Duty holiday. Pakaslan. Dahil dawatan at nagpungasi kung gugma nga kong kasing karol nga sa kadugay gilumutan na salig adyaw laom ikaw ako adyong pangasawon kingog mangoy preno buntong utlanan lang interior pakaslan ko ikaw ubos og ibabaw ikaw pakaslan ko gayod labinag ako hubog patod pa sana nagtatay ko kasi kuno ang maasawa ko kaya kumutan man gayod kung matulog sa ako niya magninyo digit inday ikaw mahago kay ikaw ako mang panggaon o panagsarabon ogon ang imo niyang trabaho manglaba mangluto og manglimpyo ang ako lang unyang buhaton matulog lang tamog mukaon pakaslan ko ikaw ubos og ibabaw ikaw pakaslan ko gayud labinag ako hubog matud sa nanay tatay ko surti ko no ang maasawa ko kaya ko buutan man gayud kung matulog tulan kaya ko buutan man gayud kung matulog buutan naman ito